buntang natin tanan. Madaong may dari sa bus guys. Kaya mo atumis kabaw. Kulit na mamayabas ko numig sa jo. Liit may dari sa kabayabsan ron. Mamay na tabo dari sa mga sapa guys. Na brown siya. Kawawa naman ang aming sapa. Grabe oy. So, daghan na may nagreklamo dani guys. Asa na jud mi. Inza diha na to mga gipang pirmahan kay lagi petisyonan tong nagbuhoy og mga biin nga. Kuan. Uy, hala day lubi pa. Uy, day lubi do ka buo. Karang kahimas man kaaso. Pwede na ilato-lato ang nagmadya. Ya, niterek na. Kaya man tabo sa masapa guys. Ini ka man og baha. Mahimos jang color brown. No di man di ba sa una pa nga ni ugikan bahaon di man ingani no. Arang man tinawa sa una kaso guys og bahaon gikan ja. Pila ka adlaw mo labay arang naman jeng tinawa ni. Karon wa na gazud arang na jeng mauta ka jog kulor. Abtan na din ko wala ni maho nang pigri mong tais baboy. Diyan na tayo magipirmahan guys. Gikan pa ganito ito sa laing barangay itong papila. Dahan to dari sa amang daghan din na mirma dagto kay petisyonan lagi ko no. Susu may naitabo nawa raman ni magkalit. Grabe na dyan daghan na ng reklamo. Diyan matingami kay nga nawa di action. Malagi yan dyan. Huwag ato na yung rapitol po ng tapabtan. Madalo man ang tagas o na yung makakuan dani. Ipatulpo na mo ba? Daghan na mo ng reklamo dani. Napag ko nadenggan nga nanay ning kuan. Nga iato lagi ko ng rapitulpo. So madalo tagas ma-aksyonan na. Grabe luod dyan sa masapa. Di man inani sa una. Para manikadyo ka, tinaw kadyo nga, green nga. Para lami aja kadyo sa human, karon hadlok ng tamo sa hum, kaya basin ninsa, tunga na to, puno datas kagid. Imbis mga kagirin patadaan, samtan pa. Hi, good morning Dati, anda frigi kalabaw. Buntis na siya, 4 months. 4 months na siyang buntis. March, April, May, June, July na. 4 months na siya. Malas lagi alilis baka ni ate. Kami mo ni sa joog nga rin. Kaya ito mas kuya. Ito ang nangyari sa aming sapa. Color brown na siya. Kaya ba na tagay ugunsa na siya. Alam nyo na kung ano yan. O ba naglugwas pikas to? Mobile! Ikaw man day na. Lugway kag sa mong baka. Nga ni kakugihan ang mga person dari guys. Sa paganis kabuntagan di anas mga buhiin. Walahi raga dyan dari sa probinsya guys no. Nami pa dari sa probinsya kay makapangantiman man tang mga naibadza basa pa. Makapangantiman man ta dari mga buhiin. Wala gid sa mga nay nagatiman og aran naghanak ka buhiin. Nanubra man po dari po sa paitagdang ng ilang hugaw kun ipon maajo guys no. Di manjo na. Uy, hala ron naghanak ka bunga bayabas guys. Ang problema kay hinog. Huy, Ginoo ko tabangan grabe hindi ka nagbunga padir. Uy, da padir. Ya, naman. Uy, hinog ya guys. Wow. Dapo pa. Dapo dia guys. Da. Hinog na. Isa ang kuan. Grabe garang kahimus ka to dari bayabasan ni. Kapag abril mo dai jangi panghambog bayabas dito. Tugar kay mo kong ipauban. Di man kay ipanghambog nga sa puno ang bazabas nga rangga dagkag bunga niya. Nilisik sa unggoy. Lato-lato pang lato-lato. Nyog. Guys, nyog bunga oh. Mas pa yaman. Asa ng timan-anan padir. Timanan na ha. Kuntay. Guys. Ano bunga buyag. Uy, kamatoy pala man. Balikan na naman kimiyat dahil sunod si Mana. Pwede. Nakalakad ko bunga dari. Gamay rang punuan pero grabe bunga guys. Arang naghanal. Hindi Dati. Gunit isa pa. Dakit mo ti dyan o. Sulma na si Johnny Hilma. Manungag. Tiyaw. Manungag. Butan maguna. Tiyaw manungag. Ano ba ito? Ano namin nga. Bye-bye. Hindi na kabalikan. Nasukso. Kuya pilubi pa. Yan, puwak. Ano ba digang may basta kayo kini?
Oh dia guys, lubi. Puwak mig lubi. Tapos dito ka buok ang dadaan. Di sayang, madyo na naman ipunog sinub. Gusto? Kana? Namsam naman siya. So, balik ko na sa guys sa alas 8. Para ipasilong ba. Nga naman dari, balhin si Jagsadjo. Balik mga alas 5. Pasilong mga alas 8. Karon di pagod, delikado. Ako'y lubi. Hindi na pa ako'y badabas. Uy, dapat isa ka lubi pa. Dapat pa, tagsagad ka pa. Buniti. Mga. Tagli laman. Kurang na eh. Madyo na naman tagsamin na. Tagsamin puwak. Hindi dahil kurang, bunot. Kanang sunod naman ito. Yung gamay. Tapos ito yung kabuok guys. Dapat ang bitbitin. Kung ay, kuhan pa. May terus. Sayang po. No. Sa una dana, ganahan may maligo. Dana na. Ito may lamit itong kaliguanan guys. Ito unahan. Karon wala na. Nagkakala naglikay. Madyo na naman tapos guys no. Ang sapa. Kay ting init na mo agas o gripo. Uy. Ano ba na siya? Ano ka? Sakit naman na. Kapag dara rin isa pa. Nang gamatoy. Isa na bursa. Isa na bursa. Bilhin sa gamay. Dad anak. Mando na naman guys no na. Nang dad naglubi, nagmatoy. Uli ra gyud na siya. Tawa bugto na sa sales. Di mo pakirat. Ay dono sa pa. Ay dono sa. Sayang. Buang. Kredo ba itong lubihan guys. Kaya pa Gabriel do ka buok eh. Hindi na laman. Natay na pulitang lubis itang pagsuroy-suroy rong nanapod. Ampakin kasi kan haning gara jug maajo. Kamuli. Kalit man mag-ikin mo rugi. Tilasan ng kunot. Pakirat. Kaya enggit. Tukad na mi guys. Sila naglanggam nito ng hulp na lubi. Ha? Sa kagrupo buti na sila. Asa ba na padung? Nada guys ay daghan. May nakalamit sa probinsya guys kay lami magsuroy-suroy. Nahan ko magsuroy-suroy na sing ani kasagbutan. Ha? Unsang hapon. Alright, and miss bye guys. Dana ang mga puwak. Mang pinuwak ang lubi. Makahangat pa der. Nang bayabas guys ya. Hatang ko timit ang isa. Ila pa mag-uban. Dana bunga ka mang saging guys ya. Wow, dana po namuso na pud. Thank you kada Lord. Grasya na pud. Salamat kaadyo. Napay grasya. Mabuto na. Sa kabulig da ka ba? Kana jang puso man ang tanon. Jang makuan na. Jang mahuman na sa pamuso ba? Haman. Asa man dapit? Napay puso. Makato tatunguan. A few moments later. Mas may shadow guys. Naghanang buwad wala naman. Yung palitan pa. Yung palitan. Pipe og chlorine. Lighter pa. Pipe mig chlorine og lighter. Naliksat ng mercado. Pila ka lighter? Murag guys, Milo, lighter, chlorine, ahos. Kimi. Sardines. Kanay ra ate? 380 makuha kang. 380. Nga dahil basta Domingo. Ira nga buwad to. Mingaw pa kay buntag pa man sa zoo. Wala nga buwad to. Wala ilang buwan. Then bye guys. Una ko kaso ka video dito. Milo, ahos, sardinas. Later, may pamalit guys, madyo naman. May ginagmay na rin kuhan, kita. Napalit pa may kare. Kaya ito napalit mas papagabrilog. Gamay yung bekeg-bekeg. Alam may madyo naman kuno to at sabon. Naman na siya. Kani guys, para mahala na siya dari panakot. Pati nga ni, kanira siya nga item kanin tulo. 93 naman eh. May polio o kani siya nga ni. Sa dispitchay. Naman eh. Sibuyas o gluya. Yes. Ay, pagupan. Ay, mga chikiting. Mga ilang favorite. Mga itong merkado. Najay, pan. Ito pa mas kimi-kimi.
Tuog pas gamang bajing gamatoy. Ah, lagi. Tuog pas inday. Guys, mag-harvest namin sa amang kubasa dia. Wala naman dari guwang, pila ka buok ning guwang dan eh. Agad tagsako pa dir. Sako dira, the first harvest of our kalawasaan. Kunik sundang. Ay mama akte bang mama kag pali kakuan kubasa. Yehe. Yes. Yan na guys. Ito pa si ikaduha. Next. Ay, nangitlog. Hala, ginoo ko guys, nangitlog na rin chicken. Pasagit to, hala, di alagi daw kabuk. Mabaho na na pa dir. Na halag manok, di manangitlog na sa kubasaan. Hala, dadad. Pasti lang anong kan eh, pasasaway. Agi kaduha. Alright, yan na guys, agi kaduhang bunga. Hala na guys, bet, ang padaluan. Lubag. Wow, dako ako ajo, uy. Kaduha to guys. Pila? 3 kilos. Guwang na day na. Batu mana? Bagbag. Ay klaro oy. Okay, duha na to guys. Dawa ikaduha. So day daghan dari guys, ya. To nang gitapad-tapad. Ang guwang na puro no. Panang-tangan na si jadiha. Okay, to guys, nagtapad eh. Tak mo. Ano ka buok. Okay. Hinog naman eh. Yeah. Hinog na. Wow. Okay. Pat nakabuk kayo sa mga harvest. Sida pa. Sigdabong pa. Magwang na. Okay. So lima na yung mga harvest guys. Okay. Uy, buyag. Hala. Swerte ka azo nang nagbunga. Grabe. Pero dapay daghan na rin dabong guys. Yeah. Napay dabong na rin. Hat. Wala, uy, sugda nagkut-kut sa ilaga guys eh. Kut-kut nagsugod. Tapok. Alright. Na guys, tapok nagkakubasaan. Thank you kajo. Pagwangan sana. Dabong pa man, diya, dapay daghang dabong. Diya, nakapadad to. Dito pa rin, nabigong ko. Hindi, malili ko dari. Napabay another guwang. Sumurag na pa dyan dari, dapit pa. Pero diya, hindi, dabong pa man rin, nagtago. Uy, dapoy dabong dia. Dabong pare guys dia. Dapoy plato. Plato. Isa. Papud, dabong papud. Kare guys, guwang nari. Tak na rin lubagan. Iko kadaog. Kaya may kamera hanggi gunitan. Tiyaw. Lagi. Iko kadaog. Begat man. Nah. Sige. Lubag. Buang na. Dabong pa na. Ito sana, dabong pa. Mga dabong pa mana. Kana na, guwang naman na. Naring tago. Wah. Na guys, guwang na po siya. Kaado. Alright. Gamutudo naman. Bajay siguro na. Dapat guys, dabong pa ni. Sunod na po na ng harvestan. Ano. Dapat dari, dabong pa po rin. Lah, kani bunga na po ni ba? Lagi bunga lagi. Kapod. Puhon. Daghan pay dabong di dabong papud. Napud na dabong papud na. 1 2 3. Daghan pay dabong. Napud dabong papud. So, pila ka bukang harvest nimo father? Ha? Anam ka buok? Oh, sige, hata na ipang deal. Online na to, online. Kan dabong pa man. Alright, pag-harvest. Right guys, gikan na mig merkado amo nang gipanguntak ning kubasa. So to ana amo na nasabot si Kuya Adonis tumong suki dadto. Nga moy amang kuanan dani. Butangan daning kubasa. So, maning hatod dito guys. So manay amang kuanong adlaw, vlog karong adlaw guys, naka-harvest na mis amang kubasaan. Yehey, thank you kajo Lord. Palit ni Kuya Adonis og munggos og karlan. Dapi panakot. So, ano na guys. Pero hapon na i-post sa Facebook guys. Kaya ba sinong namamalit? Namamalit ba? Tapang pagdaghandad tong harvestan nun. Ganun sa mga guwang na dyan ni. Wala guwang na dyan. Hagbang ka na bibikimi at kimi-kimi. Sa kamutan ako karang siksihan ni mo. Uy, siya siguro may siksihan sa mga bibikimi at guys. Kaon gani. Saan man mo ikaw? Lami lagi na, bi. Wow. Katong paliton ngani na. Kay mama imo gitudlo. Sa mga uban sa merkado guys, na dyan sa paliton. Biskuit mo pa isuda ni. Nyam nyam. Nyam biskuit.
na may shed. Lami no. Na ako. Mutimbang kaning tagpila ka kilo ning usa pa. Kani mutimbang man sa siguro ni mga 5. Kani. 3 kilo siguro ni guys kani. Kari mo lang mga 2 kilo siguro ni. Lami mo ngam timbangan gab. Okay, color time ni Kimiat guys. Wow. Apa sa ina? Make-upan ko nung Kimiat ag Badji na. Hindi ako nung make-upan guys. Asa ka. Uy, dyan ang lipstick kan og color pink. Karong kasi galagi hangin ron, no? Bagat? Sagag hangin dari. Nara ka dahi, ka ghost ka dahi. Insang taban ka sa hangin dahi ha. Nara ka ha. Color si Zara guys. Nang sa baghangin? Ha? Lagi nuko. Puwak mga lubi na to ha. Sagag hangin. Nara bedang kaligsik. Kuan ka ni, uwan og hangin. Nako. Ay. Kabagat magkalit dari guys. Baga pa dagum. Hala guys, kuan taligsik og hangin, uban. Ay, ginoo ko ning kalit man lamag ngani. Magatag panahon. Kabagat no. Kabagat day kuno ni guys, guys Papa Gabriel. Kabagat dari sa mga guys. Ning kalit laman. Lah, bu. Nara misud, kasi hangin kapalit din sa ta. Pabadar mas Kimiat guys, kay mag-drawing ras Kimiat. Oh, tsaga, hani na ba yung porma dai mo na magkag-awang na leuko. Mo nang awang na leuko. Ijang ko buhok kani. Mapahimot ang papagamay nga lamisa imong kukuanan. Handa ni ka magtuon ha. Ngani ijang ko buhok. Sa may color na. Red, ha? Orange na ha? Ay badjo. Nga naman. Alam mo naman kanigiingon ni Sir Mark. Ano naman kanigiingon Sir Mark na ha? Si Dadang. Ginoo ko Lord pala juin taon. Pastilan. Di ra balali mo agit ang mga katalagman. Kanawa magampo lagi ko nung Jesus ang mawa na. Pa. Awa eh. Say buhaton Elia. Paampo Jesus ano nawa na kaning hangin. Oh, very good. Okay, magampo lagi ko nung Jesus kaya mawa ag hangin nga kusog. Aja pud mawa ng hangin nga hangin kay di na takaginhawa. Lagi na ko. Wala. Sige sa nagkaguros din guys. Tanaw kadungog mo. Na nagkaguros na maghangin na ri. Lagi na ko. Guros na maghangin. Ah. Lagi na ko. Gawin taon kaya nang hurot tara paglubig pa nga tumbang mga bay pedas na ngagi ng uka bravo mas atop. Oo ko, saan na lang. Sagag hangin uy. Very good. Color na kimi-kimi eh. Anong uza sini mo dala dahil mo kag awang. Iko intaw gamay Badji. Kumbati. Pero makamao. Asli naman sila mag-color guys. Dapat black ang color. Sige, kumbati na. Kaya nga mga color ron. Red hair. Hoy, nasa bagwan. Garaman. Uy, tabangan. Ang lag mo ko. One kuan man. One hangin man. Natasud pa. Nalata kay sa lingkuan niya. Wala, daan sa kasangin. Nanira na inday das bintana. Hadlukan ka? Uya, hadlukan man na yung mga gamay Badji. Kusog nga uwan. Silan. Na din haraka karon magtuon kas imong ngan.